hapit dari kay nakita mo ba nga? Ako mas banglo si Parila. Oh, hapit na rin mo din? Oo, kasi makakontak niya. Ano yung naikasyon? Hapit mo. Gusto may hapit ko niyo. Sira may akong gitar. Gitar mo. Namasin sa biyo. Ha? Sorry na kayo. Bili mo. Ay, lahos na mo eh. Sino lagi kaya gitar na po lagi? Hindi ko na. Ano niya? Oh, tagaan na mo. Hindi ko hindi na. Basta bilang ko kay mudawat kayo. Tagsa mo doon. Ikaw mo kay. Ano lang eh. Tagsa mo doon. Naikog. Di mo tayo. Di mo. Naisawsawan. Patay may Ganahan mo? Patay may mo dia. Yung kaong gan. Hospitalan na. Gutom mo ngayon. Kaon na mo gud na unsa. Ako rin ang house. Ay, may pa. Ya. Hari lang ni. Okay. Sige kay. Gusto mo magay mo sa mong kaon. Hari lang na. Salamat kayo, ari. Oh, sige. Ayun na pandong, kinsa dito sila? O anto sila kanang mga standby to mga skilled ba kanang silag pangatang mangita to kanang aga to yung mga kanang kuan ba kanang ay pagkaon ba maniid to sila. Oh, mao din wali mo. Kuan na imbita ka? Makurot mo na atong pagkaon ikaw biya akong giimbitar biya. Bakit sa ko ka? Ara Ay. trabaho ato lang. Sagli lang ko di at least nga mabusog tando ha. Pare. Oh, Nga pare. May nga pagkaon ng duha ko. Pre, Sa tama doon, igutom Ha? ko. tuhag ka dito. Gutom sige pre, nami kay kaon pre. Sa rasa doon, kaya Oo. okay, payo talaga yun. Kanang Pagtulog, tapos kaya kung pre, tiyan eh. nami soso. Ay, sus ba amo man ni siya pre nga. Amo rin duha nya. Sa mga ato pre, kato pre. Ano na tayo sa usalan? Pero lagi nakahiring lagi mo lagi kasi may gistorya rin yung naay dagang pagkaon. Di, na timing pre, nga pag-agi na mo. Naagi mo rin ang nga mo ba? Sunod mo ganina niagi si baikong si Ramil. Kanang tinuyo gini ninyo de. Dili eh. Na timing lagi na naagi pre. Murag gituyo sa kagayonan pre ba? Mo ba pre? Oh, di ito sa unahan, nanatawan ko na mo nga murag. Ay mo tong gituon gyud diri gyud. Tao kay kami gutom mo kami tinuod. May nga masa. Gutom mo, ya. No, Ano? Pre, mo pagpaksit na ng ulo pre. Ha? sa usalan ba? Usaw? Usaw. Usa. Ang gabiha sa nang Bahit na lang nyo. Usa man tao. Usa lang kay ikaw ko ihatan. Ayo. Sa kanila mo? Ha? Di kanila kani. Kani pre kay kanang git kan carbon pinundit ta na ako pre ako nagpabukalan ko tagsal lang duha. Nga, Bihas sa ram kabog. dito sa kabro. Hindi ko daw ito na. Dawa ta lang pre may nalang ni bagi. Di. Dito magamo. Di Ano, ha. gamay ka na. Ay di mo kami nimo pakanon. Oh. Pwede ka nang Ayaw, Brad, gay. Ako, may bisita, Brad. Ay, gilap, Brad. Anay, para mabusog mo, gay. Tagaan ta mo tagsa kasaging, Brad. Ane? Oh. Saan sa Tagsa kabro? kasaging. Tagsa lang, gay. Kuha naman ni pre. Wa man pang matika. Napamay mo agi, bre. Wala pa tagay ba? Na sauce ay, sauce batis ba? Sa ato pa, og na nila ay mo agi. Pagkapin na. Kanina na. Tagaan din mo na kami di mi tagaan niyo. Ay, umula sige lang. Nangaon lagi may pre niya. Disturbo niya akong bisita, pre. Di hanggang lang tako ba kung bisag busa lagi. Gutom lagi di kayo lagi. Oh. Kuha Tayo tayo. sa sige kanina. Padinil na may ani kay sabo. Kani. Dawa mo, di mo mo hatag lang. Pwede ta lagi kanina mong bisita. Ayaw lagi, pre. Ayaw. Ayaw nagilap. Sige, ako. Kanina lang. Sige, padayon lang mo dia. Sige. Kasamok ba ako nila? Ay, nagkaong tangan ni, magsige may nunog. Kuan, murag, nagsabot siguro to sila katos gawat, mga kanto, kuan ba, kanto boys nga sige nagpangatan ba? Kasi nunana na sila no. Mm. Kasabot-sabot ra guro to sila ay. Mao lagi, pasensya na ikaday. Kanya mong lugar rin tayo. Nga na, gina, mangita sila tagi nga. Na masuroy ba, masusuroy, saging surusuroy ba niya? Ngita ko sa'yo makuha nila. Kabantay siguro to sila nga napay aso. Nya humot man kayong aso sa imong sinugba mao nang itiman-an na lang pud mo ang imong kuan. Ang aso ako nang gisunod na Bagay, bawaan. Umuutay ko dali ko. Tanawa. Ay. Ang pa lang yung bisit. Pero manahita, lamay lagi ni. May lagi na ba? Lamay. Ana siya kanang Makuratan sa tanimo eh. ako ba? Dudan jud ko ninyo. Kanang ganina ni Agi si Rico ug si
Yan, lain sad. Niagi na sad sila si... Dahil Sabot ang maging mga Wami nila. ka ba lo ato na tawana? Kisa man ito? Ang amo alang nasimutan namong ni layo pa lang. Humod kayo. Humod kayo. Sunod tayo. Ayaw. Ang Ayaw. aso na inyong gisunod-sunod. No? Kinsa man siya inyong gisunod-sunod. Ang aso, ako inyong gisunod. Ang isda. Okay na magkakaon. Ayaw. Wa mo ilabot. Ano? Wa mo ilabot. Unsa na yung selebrasyon? Sabot kito sila. Nga to, na-on lang ita. Nga to, nagsuga na, nasabot dito sila din. Ang sadya na to sila, we. Balag sila. Sige. Kinala mga dala. Ha? Wala ba? Nagkakong der. Fred! Ay, Kuan mo? Kilo na kapag da. Okay na ito. Hindi ka patilaw na eh. ayaw, bay, Brad, Pero, para nagbisita na ko. malahit na ba? Oh. Kuan ka to, bisita ni mo kaniya dito, paabot kayo siya. Minsan ba? Say, kuanin ka, wag kayo na to. Babae, gwapa kayo. Babae po, Rosa. Oh, babae kayo. Di ba may kita ko mo, puro Oh, babae. grabe. Lo, wag ka ba lo? Wag ka ba lo? Imo magilabtan akong bisita. Napay na kayo dito, mas gwapa pa. Ang lahat ka lang. Oh, mas gwapa pa. Huwag ka may bisita, babae. Ako yung Oh, ano ba? lain ay. Siya ra akong ibitar. Na. Namo ba? Oy, dun, na, gans. Kaya manilog. Mas maayo ani. Mas maayo ani. Wala ko na lang tagay basin, apilita sa Di mo na nakakaon nun. Hindi man tapakan nun. Pwede yan kaon. Ay, ayun na lang. Oh, hindi man tapakan nun. Patamihin mo. Ano na? Oh, ingani na lang. Ingani na lang. Muna na lang mi. Sige, sige. Tagda to yung bisita dito. Nagpaabot sa mga Ayaw mo, ayaw mo pagsingin sa ako. Okay. Wala ko bisita rin. Masukot na akong bisita. Ito, talas mi. Ito, ito. Tagda to. Sige, babay raw ah. Palita ano mga amigo na ko. Ay, kang, ano kayo bakang sabukan yun sila. Nakita ka lang invite, der? Wala de, wala ko lang bisita. Ikaw rin. Wala. Kuha ka lagi na lagi. Amo to kinsa kayo nagkuha na siguro ka ang sa Ay, ang mga buang na. nagduko-duko ra man ko diri nagkaon sa pagkita. Gilipat na dyan ko nga ito nilagay. Karon balik ko. Kaon sa dede, kaon sa pagkakay. Ako nga doon, balikon to. Balikon di ka. Maayo ko ito gigante. Gusto pa kayo. Tigil lang yung sa'yo. Kasi makachance pa balik pa tanto. Pun. Hoy! Ako mga buang inyo ra kong gilipat yung duha. Wala pa na. Tingnan na boss. Kanya nga rin nakuha ang sinok. Nawag ta nga sinok pa lang ito. Wala boss. Timingan na dyan. Karon, Boss, maluwi na. buang. Surti lang nasangit.